Okay. Okay, mayong mudto na usab kanatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala nila nga atong tulumanon sa kahanginan CUNA Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abay no adlaw na usab karon nga sa matarong adlaw mga higala. Martes. Pizza, 23 na karon mong higala sa bulan sa Hulyo. No, hapit na ginamo sa Ulugon ang amuang fiesta sa among mahal nga patron karong July 29. July 29 na mga higala, no? So, padayon, July 27, di 29. July 27, ang among mahal nga patron, Senior Santo Tomas di Apostol. Dili Villanueva, no? So nahala maayong mamudto na kanatuntanan mga higala ng hinaod ko nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Abino mga higala ato day nga timbaya uno sabong maayong mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ug ang ato apog mga agsuong mga kaparian ug Kabisayan ug Mindanao. Ako rin kumustahon may gana akong gawiks nga tuwa sa Winnipeg, Canada. Ayan, no? Gawiks, kumusta naman ka din ha sa Winnipeg, California ba? Oh, Canada, no? Ontario, kanang Winnipeg, balin ng Tugnawa. Gawiks, kumusta naman ka din ha? Si Gawiks na ako, Oni Durango. Basin ko naka-Facebook, naghihapon siya, no? Dili naman ikaabot ng atuang salida dito sa sa Winnipeg, pero at least kung naka-Facebook siya, no? Naka-greet lagi hapon ta niya og mayong mudto. Dili unsa dagero nga adlaw din ha? Paminaw ko murag kadlawon dako ay. Murag kadlawon dagayron din ha o gabiing dako. Depende na kung unsa nga time, unsa sa kana? Time limit, unsa time limit ba? O unsa siya diha nga time, no? O unsang orasa ron din na sila adlaw ba o gabi, no? Kamusta na gawiks, no? Di na sa Winnipeg, Canada. Nahala, no? May mudto na kanatuntanan diri sa Pilipinas. Abi na mga higala, ari kata sa atong Saint of the Day. July 23, ang ato ang Saint of the Day karon mao si Santa Brigida, no? Saint Bridget. Unya aduna siya vision of Christ crucified. Ug nga manusab o kining nahimo siya nga Queen of Eden. Sweden. Queen of Sweden. Unya after becoming a widow, he founded kining gitawag natong monastery for men and women. No, niya matud pa nakatukod po siya og daghan kayo nga mga charitable institution kay Queen baya. Queen of Sweden. Unya, she was canonized as a saint. No, si Santa Brigida. No, Santa Brigida. So, karong adlaw, gihirumduman na to ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan o sa kini sa Karaina nga mao si Santa Brigida. Ali kita mga gala sa ato ang ari kita sa ato ang CBCP News. Ang Archdiocese nagpadayon og usag ang Archdiocese of Cebu mipahigayon pa mahigala og usa ka prayer rally batok sa divorce bill, no? Karon kanang July 27 andungan sa fiesta nato diri sa Yungo, no? Sabado sa hapon alas 3 nangawhagan karon sila sa mga katawhan nga mo join sa maong kining gitawag nato kalihukan. Gipasiugdahan kini sa Commission on Family and Life. Okay, no? Unya sa kining Vatican, be messenger of peace. Mao kini ang panawagan usab sa atong talahurong obispo ngadto sa matud pa atleta nga moapil sa Olympics, no? Kaya karong Sabado magsugod na ang Olympics, may gala Paris Olympics muna nga ang mga atleta nga taga Italia, no, nga mga dito ila man lagi yung gipamisahan sa ilahang presidente muna nga ang mensahe ni Pope Francis ngadto sa mga athletes nga mga Italiano, be messenger of peace. No, no?
So mao kadto mahigala mga balitang simbahanon ni ining kabuntuhon ug ako lang gihapon ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akaw. Amino ari na ta mahigala sa ato ang catechesis. So sa ganito ato ang kining topic nung pulding. Ay kuan man siguro to Padre, kabahin pa man to continuous yun sa kuan kining blessing. Yeah, blessing yun, mao yun, no? Kini bitang blessing sa balay, blessing sa kining mag-blessing sa mga sakinan, sa mga religious articles, mga rosaryohan ug uban pa, no? Dili na dahil blessing na human naghapon, no? Ang kuan na nato na pagkaron topic, pilgrimage. Ayan, no? Pilgrimage, no? Kana bitang sa ganitong pilgrimage, kana bitang magkuan ka panaw sa pagtuo paingon sa usa ka lugar nga adunay matud pa religious significance, no? Duna bay unya dunay imong gituuhan nimo, no, nga adunay lugar nga mga lugar nga aduna bay matud pa relihiyoso nga kalambigitan, no? Religious significance, no, sa mapananglit sa mga shrine sa mga santos, shrine sa atong mahal nga birhen ug daghan panguban. Matud pa, no? Nya pilgrims and pilgrimages are words that have carried a range of meanings over the centuries. So daghan kaayo ang mga tawo nga daghimo og mga pilgrimage. No, dili lang mga kuan, dili lang mga Katoliko, kung dili ang mga Muslim na apod sila pilgrimage kana mangadto sila sa Mecca. Mecca, no, muna nga dito magkuan sila kita naapod tay atua. Now, pilgrimage is a journeying to a place of special significance as part of our culture and religion. The goal may be matud pa to experience, no, to experience the matud pa the remarkable and geographical feature of the said shrines together with the religious belief. Sa ato pa ang pilgrimage di ay adunay kalambigitan sa atong pagtuo o panalitan mangadto kita sa mag-pilgrimage ta didto sa kanang Holy Land, no, wadto ta sa Holy Land, no, kay matud palagi gusto gid natong makita ang lugar nga diin natawo si Kristo, mo na gitawag nato og nativity, no, unya didto gilubong si Kristo katong Holy Sepulchre nga katong Via Dolorosa, katong lugar nga diin didto gyud nagpanaw si Kristo paingon sa Kalbaryo nga usa na usab karon ka simbahan, no? Ingon ni ana mo na mga lugar nga mga panaw sa pagtuo nga adunay kalambigitan ug pagpalambo sa atong pagtuo. Law sa ato pa ang pilgrimage di ay adunay kalambigitan sa pagpalambo sa atong pagtuo, no? Kanang ri, no, kanang kuan mo na piligrino pa kanang ri mao kana ang pag-adto Unya, usually, ang pilgrimage is a journeying alone or by group. Doon ay uban nga mag-pilgrimage nga kining nag-inusara. Doon na po yung uban nga dinaghan. Unya, doon na yun sila destinasyon. Unya, matud pa sa ilahang gihimo nang hinaot sila nga maka-encounter sila o matud pa experiences of kanang gitawag nato og benevolence, no? So na for some people it is a rite of passage for their sins. So sa to pa ang uban nagtanaw ni ana isip usa ka paagi nga diin aduna sila gitawag nato kalampusan, no, gikan sa ordinaryo nga pagkatao ug nakaambit sila sa kabalaan sa lugar. Nga sa to kung makaadto ka sa lugar nga diin dunay mga milagro, imong maambitan pod ang milagro nga nahitabo dihang lugar. Panalitan ang mahal nga birhen nagpakita dito sa Fatima kung unsa ang mga matud pa indulhensya nga nadawat sa mga tao sa Fatima, imo pong maambitan. Oh, ano ba, klaro? Panalitan mo adto ka sa Roma nga diin dito gilubong si ang ato ang pinakaunang Santo Papa, si Pope Saint Peter. Oh, kaambit po ka sa matud pa mga grasya o panalangin nga nadawat sa mga tao din na tungod kay niadto man gyud ka, nagsakripisyo ka ba. Punay gitawag og pilgrimage. Kitang Katoliko naata ni ana, no, mga pilgrimages. Gani diri sa ato adunay mga pilgrimage site, no, nga wala pa siguro gyud ma-formally
ma-formally gyud na proclaim, pero daghan na kay mga adtong na pananglitan ka nang sa simala, no? Nahimo na po na isang pilgrimage site. I don't know kung na-proclaim na ba na, pero at least daghan kayo mga tao. Kalakip na ako, no? Nga mo adto dito aron pagbisita sa lugar. Muna gitawag og pilgrimage. Okay, no? Nya kanang fiesta, mao gihapon, no? Mga pilgrimage site palitan kining sa Bito Sagay, no? Mga local pilgrimage site na siya. Although nga wala pa gyud ma-formally declared sa Talahurong Santo Obispo pa, pero kanang alang sa mga tao usana siya ka pilgrimage site, meaning kung moadto ka didto makaambit ka sa mga grasya ug panalangin nga gihatag sa Dios dihan ang lugar ana, no? Moadto ka sa Bisibulan, no? Blessed na pud kaayo ang Sibulan tungod kay pilgrimage site man pud, local pilgrimage site ang kining dili pa gyud ta makadeklara nga kining Sibulan kining atong santo kanang na formally declared na gyud pero ang mga tao kanunay na nga nagpilgrimage dinhi kada bulan, managkot klaro. So ha og mao kana, no? So diri sa mga uban nga mga lugar do na po'y mga pilgrimage site, no? Nga kita-kita ra pod mo ay ana sa atong kasing-kasing nga feeling nato ana agyod ang grasya ug panalangin nga atong madawat kung atong mabisita ang lugar ana, no? So muna nga kitang Katoliko na ani ana, no? Mga pilgrimage site gani sa kining Biblia, no? Si Abraham nagka-pilgrimage pud to sila. Di ba, no? Gikan sa Genesis chapter 12 verses 1 to 9, si kining Abraham, no, nibiya sa iyang lugar aron muadto siya sa lugar nga gisaan, no? Kining gitawag nato sa English og Canaan, no? O maupod gihapon ang Palestine ba or Canaan. And then ang sa Exodus, ang mga Israelita nagpilgrimage pud sila, no? Gikan sa Ehipto paingon sa yuta nga Sinaan, no? Unya sa gospel pod na matud pa si Kristo showed forgiveness to human sa mga tao, no? Muna nga kitang tanan sama pud tag nagpilgrimage ining kalibutan. Namunang kita gitawag ang Simbahang Katoliko nga Pilgrim Church. Nga naman kita ba nga naa pa nagpanaw pa kay gikonsidera man nato ang atong kinabuhi nga usa ka pilgrimage. Kunya magpapanaw kita. Asa man atong pagadulngan. Of course, ang ato ang area o site o kanang atong pilgrim site nga gusto nga atong atuan mauna ang kingharian sa langit. No? Nga kitang mga katawhan, whether we like it or not, we are also pilgrims. No? Paingon sa destinasyon nato nga mao ang kingharian sa langit. So muna nga isip mga tao nga nagpanaw ato gyud kining himuong pagtuo aron mahimo kining pilgrimage, no? Nga sa atong kinabuhi nagpanaw kita ni ining kinabuhia og lakipan gyud nato kini sa mga mahayong buhat sa ato ang pagtuo aron nga ang atong kinabuhi matinuod gyud nga usa ka pilgrimage og mabalampuson kita pagkabot niini didto na unya sa gingharian sa langit. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.